financial aid ug psychological assistance itanyag sa Mandawi City LGU alang sa mga lugar nga apektado sa linog sa Northern Cebu. Matud ni Mayor Junkie Uwano, muhatag sila og tag 1 million pesos sa 5 ka mga LGUs nga grabing naapektuhan. Ipaagi pa hinuon sa City Council ang budget para sa approval niini. Samtang nagplano ang Mandawi nga mupadala og mga eksperto alang sa psychosocial intervention himuon sa mga biktima sa linog. Magtambayayong para magpadala og personnel ang CSWD, City Health Office ug SAMSHO o Substance Abuse and Mental Health Services Office. Maghimo og syudad ug programa para mas makatabang sa debriefing sa mga naigo sa linog sa norte. Mandawi Psychological Response Team. So we're sending a 30-man team, nurses, psychometricians, social worker na makatabang niya dito in coordination with the kaning Provincial Social Welfare Development Office. Murag wala karon, no? So murag overflowing naman gyud ang assistant tungod sa pagtinabangay sa mga Subuanon. Ang psychological needs, especially sa mga bata. So that will be the first thing that we're going to do sa among team dito. So mag-conduct ni og kanang group sessions. Ang tanawon lang pud namo unsa pud ang ilahang needs, psychosocial needs nila. So we're assessment to sessions po